Gamain kalaman. Kabalawa mo guys kung asa gikuha ang pangalan na Kat. Yes, tama mo. Ang Kat nakuha ng pangalan sa kato pa ng panahon sa ancient history. Wow. Sa mga pyramid. Ang Katmanggod, dati, Kati na ang ilang real name. Nganong nahimo ng Kat, kay tungod sa ilang kakatol, gidali na lang nilag litok ang Catherine. Mao, nahimo na lang siyang Kat. Kay tungod sa kakatol sa ilang lawas. Makabantay mo ang mga Kat. Mabuduol si mo, ubagid-bagid sa lawas sa tao kay tungod sa kakatol sa ilang lawas. That's why ang tao nakadiskubre nga Kat na lang ang buhaton na pangalan ani. That's why ang Catherine nahimo ng Kat.